Nakapangutana ba ka kung unsay purpose imong mayong binuhatan? Nakapangutana ba ka sa Ginoo kung nganong wala ka gibless nga faithful ug nangalagad mo unta ka diha kaniya? Well, karong buntaga mo na ito pag-iskutan sa atong daily devotional. Kini di ay si Pastor Janin Carges. Welcome sa atong matag adlaw nga pagpamati sa pulong sa Ginoo dinhi sa Paglaom Online Ministry. Gusto na ko i-share ninyo ning isa ka verse sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Ingon din ni Apostle Paul, "For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whatever it be good or bad." Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Now, ang verse nga tong gibasa sinulat ni Apostol Pablo o gisulat niya ni to exclusive sa mga church members sa Corinth. So, una sa tanan, ang gisulatan din ni Apostol Paul mga katawhan na sa Dios, mga tao na nga doon na ni relasyon sa Ginoo o mga kanakan ni sa Dios. O particularly gani mga members sa church diri sa Corinthian church. Now, ang katuyuan sa atong mga maayong binuhatan, mga paghago sa Ginoo, pag-participate nato diya sa ministry is ingon din ni Paul, we must all appear before the judgment seat of Christ. Ang judgment seat of Christ usa ni ka paghukom sa tanang mga Kristohanon, sa tanang membro or part sa body ni Christ nga mao iyang local church O ingon pa dinhi, everyone or every member may receive the things done in his body. So tanan nimong gibuhat para sa Ginoo, tanang pag-support nimo sa buluhaton sa church, sa ministry sa church, or makabuta mga butang nga ikahimaya sa atong Ginoo, nani katumbas daw nga ganti. Ingon pa din niyo, everyone may receive the things done in his body. Dini na to makita ang katuyuan dahil sa atong mga paningkamot para sa kahimayaan sa Ginoo, nani katumbas nga ganti Kung maayo kag binuhatan, dako kag natabang sa buluhaton sa Ginoo, ikahimaya sa Ginoo, na kay dagkong ganti. Pero kung dili pud maayo, mubawas ni sa imuhang mga rewards. Actually nagisgot nig eternal rewards. Siguro nangutana ka nganong tataod naman ko nagapamuhat sa Ginoo, na naman ko'y mga butang pod nga akong na tabang sa buluhaton, pero nganong akong kinabuhi lagi murag wala pa man ko panalangin gyud i-consider nato tungod kay ang isa sa pinaka-primary purpose sa ato biyang pagpaningkamot diri sa kalibutan ug pag trabaho para sa Ginoo, para din sa dako kayo nga paghukom. Although panalanginan ta sa Ginoo dinhi sa yuta, pero dili gina mao ang pinaka katumbas sa imuhang pagpaningkamot Ingon dinhi gantihan ta sa Ginoo sa judgment seat of Christ. Atong klaruhon lang nga iyang iganti dinhi dili eternal life dili salvation. Ang reason nga nung gantihan ta dinhi or tagantag reward tungod kay nakadawat na ta sa eternal life. Ang eternal life man maoy ato ang susi pasulod sa langit. Abot na to sa langit, gantihan pagita sa Ginoo sa mga butang nga gibuhat na to para kaniya. So unta dili ka ma-discourage sa pangalagad sa Ginoo, pagbuhat og mga butang nga ikaayo sa iyahang ministry sa sulod labi na sa sulod sa iglesia. Tud kay one day nanay katumbas nga ganti gikan kaniya. Og normal gid usahay nga say mamuhat ta para sa Ginoo, murag wala may balik nato. Tungod kay gusto man gud sa Ginoo nga mas mahimo kang focus sa mga eternal things, mga heavenly things, nga mas mahimo tang focus bitaw sa mga butang nga langit kay kung mag-focus ta sa yutan-on nga mga butang, ma-discourage man ta. Nagtuo man ta nga kaya na to paliton ang kwarta og mga pagpaningkamot maningkamot ta pag-serve sa Ginoo para panalanginan tagdagang kwarta. Actually dili man na mao nga perspective Kaya mga apostles, grabe tong kahago sa Ginoo pero wa man sila datua sa Ginoo, no? And so
ang isa sa purpose atong pagpaningkamot para puhon gantihan ta sa Ginoo didto na sa langit nun nga dapit. Padayon tag serve sa Ginoo unsay mabuhat nimo para niya, hala buhata one day ikaw makadawat katumbas sa imong gibuhat pod or labaw pa gani sa imong gibuhat para sa Ginoo. God bless you, mag-ampo ta. Ginoo, salamat sa imong reminder karong buntaga. Unsa ka importante Ginoo ang kadasig na mo Lord sa pagtabang, pagsuporta Lord sa mga buluhaton sa iglesia. O ta Ginoo, dugangan pa nimo among gugma nga mas makugihon mi Lord, although sahay Ginoo dili ni makita namo o dili man minimo usay suklian sa material nga mga butang, but one thing Lord is for sure nga spiritually nakay giandam nga ganti para namo. Amahan, salamat sa kahigayunan nga kami makaserve nimo Lord, isa ni ka privilege o isa ka opportunity. Pasaylo ami Lord sa mga sala, ang tanan namong gibalik nimo kadungganan ng himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.